everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Goy, di anasab na sa ilaing balita. Unsad masad na, Nang Lily? Nagsibag ko kag tanaw sa imong cellphone. Uy, Madam Dorina, may inahanin taon nga nagtsabaw na sab kay kalit lang nawa ang iyang baby sa stroller. Luuya sa mama. Uy, iguragan siyang nagsira sa likod siyang sakyanan. Pagbalik niya, wa na sa stroller iyang anak. Madam naunsa ka? Mihangos ka manggod. Ngano ka? Ang mga hayop. Mamatay sila. Mamatay sila. Mamatay sila. Madam. Joseph, kinsa man jud ko. Tubag ako. Kinsa ko. Ikaw si Dorina, ang akong asawa. Gusto ko mahinumdum sa dangagi. Tabangi ko. Muabot ka na, Dorina. Muabot ka na. Okay? Nang Lingling, huwag ko ang tubig. Oo, Dok. Tabangi ko. Gusto na kong sumpayon ang mga panghitabo karon ug ang nahitabo sa dangagi. Tabangi ko. Ay, kabala ka. Tabangan ta ka. Tabangan ta ka, Dorina. Dili. Kinsusunan ko ni mo. Kinanglan makapahuway ka, Dorina. Papahuwaya ang imong utok. Diyos. Ayaw. Dili ta kapasaktan. At di manunti ka. Ako ang mahimo ni mong sandikanan, Dorina. Ako. Ugway lain. Ang mga bata. Ang mga bata. Ha? Iwasang mga bata. Iwasang mga bata. Oh. Away na. Okay. Away na. Nana, Dok. Nana, ang tubig, Dok. Uy, nakatug naman gud na si Madam Dorina, god. Ang damay ang higdaanan. Kinanglan makapahuway ang iyang utok. Cheers! Alang sa tugkalampusan. Cheers! Maayo ka nagyud sa imong trabaho, Nika. Huwag nagkabantay nga mga pulis. Mga pahalipay sa ni Mama Love. Nagkuhaan dito inyong mga kaatbang tas negosyo. Pero di mahimo nga makumpiyansa kita. Kaya sabta mahibaw sa naasaw na huna sa grupo karon ni Sinon. Oh, nahibaw ko nga kaya ra nimo sa atong mga tao. Kinahanglan nga hugtan lang yun ang seguridad. Pun-e ang mga tao nga nagbantay sa ubos, Emil. Kasaligan ka na yun sa imong trabaho, Nika. Oh yes, pero may isa ka bata kong ka nagustuhan. Unsa? Gusto ni na kong himuong reserba. Buhata ang tanang plano nga magkaayo sa imong trabaho, Nika. Ni anak ko sa akong higdaanan. Kapugat sa akong mingaw na sa sala. Saan naman dairong orasa? Gigotom ka na? Joseph? Niya ka? Imo ko gijiksyonan. Sorry, pero kinanglan ako ni buhaton. Aron makapahuway ang imong utok.
Stress na kaay ka sa mga pangitabo ni palibot. O gusto ko nga ma-relax ka. Pero, Dorina, ang imong hingpit nga kaayuhan una ang atimana, okay? pero Joseph, mao na ni akong kaayuhan. Nga mahinumdum na ko kung kinsa ug unsa ko. Naibaw ka na sa tinuod. Asawa ti ka. Og simple lang ang atong kinabuhi. Ang atong anak. Kinahanglan matultulan ko ang atong anak. Please, Joseph. Pasagdi ko nga maguna-una sa atong anak. Okay, sige. Dali na sa kusina para makakaon ka na. Gusto ko nga naka-baby na ta. Maba ka na rason nga gusto kang magkuha sa bubata? Posible. Di gina reserba ang gusto mo. Kung makaroon ka sa bata nga kung makuha, mamahimo siyang reserba. Apan kung dili, i-dispatchar aron mahimong kwarta. Okay. Ikaw nang bahala. Dali, baby. Gibingaw ko sa kong baby, da. Sige. Diha. Hain magyuka ang among anak. Mulakaw na ko, ha? May emergency ko sa ospital. Okay. Pero kinanglang mo saad ka na ako. Nga ani ka lang sa bahay. Oh, Ugma, ilubong ng apo ni Lola. Mahimo kang muhatod sa paglubong. kinahanglan mo hatod jud ko. Apo ko! Ika dumataong miuna ka man akong pahuway day! Ika naman! Lula, husto na. Husto na. Wala ko na nga akong apo. Dili na ako siya makita pa. Ang handumanan nga iyang gibilin uban ni Lula. Mauna ang labas sa imong apo. Swerte ka. Nga buhi ang imong apo sa imong panumduman. Dili sama na ako nga blanco ang akong huna-huna. Dali na, mamiya na ta din eh. Misinyas na ang pulis nga miss-court na to. Dili may mo nga magdugay ta din sa sementeryo. Paway na mong duha din ni Dorina. Lola, Ako na ang bahala din ni Joseph. Balik na sa ospital. Pag-amping, doktor. ay kabalakan ako. Mag-amping ko. Maningkamot ko nga makauli ko sa panihapon, sweetheart. Bye. Buutan kayo ang imong bana, Dorina. Dorina. Naunsa ka? Lola, Kuan, May problema ka ba? Kuan Lola. Dili kini matawag ng problema pero doon na kay wa mahibaw isa among pagpuyo ni Joseph. Labi na nako. Sama ka na? May amnesia ko, Lola Nini. Sa? Napapasan tanan ako memory sa kagahapon. Nagpuyo ko karon nga kuwang ang ako kinabuhi. Inuo ko. Mao nga, mabala ka gyud og maayo ang akong bana. Uy,
Huwag yun ay kay mahinomdoman, bisan gamay. Huwag yun lagi, Lula. Napapas ang tanan. Pulos mga bagong hitabo ang niya karon sa kunahuna. Pero unsa? May mga koneksyon ako sa akong nangagi. Pero, nagkapasamot kini sa akong kalipok. Unsa? Ang imong apo, nagkaila siya na ako. Pero ako makasiguro kung ako ba yun ang iyang kaila. Anong nakasulti ka man yan? Tungod kay Salome ang gisampit na ako sa lalaki nga ako na po sila, Lula. Pero nahadlok siya na ako. Mudagan siya palayo kung magkita mi. Ano man ka? O sa may gisulti sa doktor ni mo? Kuan, may parehas ko nun ako naong nga maaan ko niya nga mao siya. Nagkinahanglan siya na ako! Kinahanglan nga ako siyang proteksyonan! Nasa mga dam ko makuha nga nasuko ko. Dorina? Naunsa ka? Nagdamgo ko na ako. Unsa nang sa imong gidamgo? Ako yun ang ako nakita sa amin. Nasuko ko. May gusto kong proteksyonan. Dorina, bunga lang ka na sa imong kahasol sa mga nahitabo. Dili, Joseph. Klaro kayo na ako nakita ang akong kaugalingon sa amin. May kasulti ko. Unsa? May gikalalis ko. Husto na. Ayaw na ni Gunauna. Joseph, kung tinuod nga doon ako'y parehas og naong nga ginganlan og Salome, kinahanglan nga makitaan ko siya. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!